sa pagbanagbanag sa sayong kabuntagon, samtang ang adlaw misugod pa lang sa pagtuyok sa iyang adlaw dalan, usa ka malinawon nga panimalay ang nahigmata. Adunay mag-iayon nga nagpuyo dinhi, usa ka kasaligan nga asawa ug usa ka buutan nga bana nga mangingisda. Kini ang ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi, yano apan punok sa gugma, sakripisyo ug pagtuo. Pag-abot sa mga conquistadores, misulod ang kasaysayan nga nagdala o kahayag sa pagtuo. Mauni ang pagsugod sa dakong panaw, ang pag-abot sa Kristyanismo sa atong baybayon. Si Pedro, ang mangingisda nga gitawag mismo ni Jesus, bato ikaw ug ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang akong simbahan. Bisan sa iyang kahuyang, sama sa iyang pagdumili kay Jesus, siya gihapon ang gipili na magdala sa Yahweh sa langit. Si Pablo, kakiniadto si Saulo, nga puno sa kasuko, batok sa mga sumusunod ni Kristo, apan sa dalan paingoy sa Damascus, siya nakasinati sa kahayag na nagbago sa iyang kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong pagsaulo karon usa ka palihing, usa ka paghangyo o panalangin sa Ginoo pinaagi sa pangama sa atong mahal na tron, Senior San Pedro o Senior San Pablo, uban sa pag-ampo, pagpasalamat o pagpadayon sa misyon nga ilang gisugdan. Busa, magbudyas kita!